May pipilagayod ka mga tao nga wala himo ang babag ang apan sa ilang panlawas, basta lang mahimo nila ang ilang gikahiligan. Sama na lang niining among naila-ila bisan sa iyang kondisyon. Padayon gihapong gipalambo ang iyang abilidad. Ato siyang ila-ilahon sa kwento ng Pilipino. Kinsabagod ang dili mo bilib kung sama niya ang imong makasugat sa usa ka Rubik's Cube tournament. Siya si Aurelio Noval, ang 16 anyos na Rubik's Cube player. Gamit ang timer sa iyang cellphone, kanunay siyang mag-practice. Alang usab sa mga umaabot nga mga tournament nga iyaon niyang salmutan. Maglisod man usahay ang iyang mga kamot sa pagtuyok-tuyok sa cube, apan wa niya kini panumbalinga nga ma-assemble lang ang tanang insaktong kulor. Kaya niya, di payatawan anang dawa basket, batin tumba ko, kuya man, paniya, Rubik's Cube, yaan, kaya di tumagay, ako niya, magiling ko diya, mag-tube. Lain-laing klase sa Rubik's Cube ang iyang nakamahuan. Matud sa iyang inahan nga may mild cerebral palsy ang iyang anak. Hinungdan nga naapektuhan niini ang nilihukan ug hasta na usab ang inistoryaan. Apan bisan pa man niini, wa niya babagi ang iyang anak nga ipadayon kung unsa may iyang gikahiligan. Usa ka color ang iyahang ma-assemble ato niya nagkaanam na kompleto na niya ang kadang kuan na solve na jud niya. Matud usab sa inahan ni Aurelio nga daghan kaayo ang nibilib sa iyang anak. Daghan man sad ang mobilib niya daghan na sad ang ni kuan niya ni ad sa iyang mga kuan niya sa iyang messenger, sa iyang Facebook. Nasa message niya o kanang mga nindot o kanang feedback. Bugtong rason nga mapasalamaton kaayo si Aurelio sa iyang hilabihan ka supportive nga inahan. Thank you, Mati. Anang imo koyo, tige koyo ginako at dua. Dito na pa kayo buhatan na mo koyo padud ka. May special award na nga nadawat si Aurelio tungod sa iyang pagsalmot og tournament. Gidugang usab niya nga iya pang i-improve ang maong abilidad hangtod nga makabot ang iyang pangandoy nga mamahimong future cube master. Uban ni Lian Sinkulan, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.